Buntag kanatong tanan mga kabisaya Special TV. Karon padulong ko sa pagpamahaw. Kan sa dili pa ko pamahaw, kung itudlo kaninyo kung unsaan pag-abli ang soft drinks. Kini man na siya akong imnon karong taod-taod ang Mountain Dew. Saan siya pag-abli? Ito sa nabili ko kay balong abli ani. Panadugay na nagsige kog tanaw sa mga abli, tanaw sa ko sa kong best friend. Ito sa may sudlon, skina sudlon. Dito doon sa decks. Nakita ko ginsan niya pag-abli. Tanaw na ko. Nya manang akong gipraktisan. Ang pag-abli niya ni akong itudlo una gamitan niya ang ibabaw, ang baba sa botilya. Ikaduha gamitan ang taklob. Katulo ibuhat pa nimo ang kutsara. Ngayon siya kita abdi na kuning imnon taon-taon ngadto ra ka sayo ang pag-abli sa taklob sa botilya. Biklon rang gamay. Yes. Tomato tips nga akong gihatag kaninyo. Dili lang ko kutob. Kaya ko kaning kanon akong kanon. Ayo. Yung pamahaw. Salamat.